kanang boss. Oy, Pwede ko mo sulod dito, boss. Mamakal ko, boss ba? umakal ka? Oo, mamakal lagi ko, boss. Si pwede, boss ba? Ikaw ko ni mong purmayas lagi gikan di ay. Muha ko kong bakal lagi, boss. Sa tuwa mosulod ka dito. Sulod ko dito, boss. Kung pwede. Musulod ko dito, boss. Pwede ba, boss? Dili Mamakal ko, boss. ka pwede mosulod dito, boss kay ano, sig may mawala dia, boss. Sig ang mapasingilan ang taga dia. Bakal ramay akong kaon, boss. Dili lagi pwede, boss. Dili pwede, boss. Akong tambag si mo, boss. Uli lang ka dito, boss. Sige na, boss. Sige na, boss. Di mo ka pwede, boss. Dili pwede. Boss, magkasa ko, boss. Sige na. Lako na. Sakbot kay mo di sa among lugar. Mamakal tapos na mawala. Asa man ko magkaula mong kwarta na ibay? Problema gyud kwarta ba? Dapat na ako'y mahulman gyud karong adlaw. Uy sakto, nasa range. Ako ning dulon kasi magkaula ko kwarta. Uy, pare Rins. Hoy. Kuan ba? Ako'y problema gamay pre. Nang pwede ko maka diretso na ta ka pre, kailangan ko kwarta ron pre bagay. Na ako'y gamitan pre, wagi kwarta ron pre. Ug na ka dia pre, palamas ako pre be. Aw, kana pre. Ako nang paningkamutan nga mahatag ninyo sa ako ninyo pero di pa karon. Balik lang siguro ka unya pre. Kasi makaproduce ko kwarta nga ihatag ako sa mga tao. Unya pa ko muka ulam sa mga pre, pero naman ka pre. Na unya si ako anang paningkamutan pre. Basta diri lang ta makita. Adre ta makita pre ha. Pre siguro niya pre nga na pre kay balik kun ta ka dire pre. Pre kay. Sige pre. Sige pre. So ko pre. Uy. Tuwara si Utol. Ako ning duulon kay mangurang ko kwarta siya ha. Tul, uy, tul. Saan ito, tul? Kami ka? Ni ako diri sa imo ha kay nakoy problema ba. Ano may problema Nakoy tul? amigo nga nangulam sa kwarta niya, mo koy katag. Kasi na ka diha. Wala mas ako. Nako'y kwarta diri, tul, pero gamay raman. Gamay raman tul. Halin sa bakal. Naon na to ganiha, halin sa kong bakal. Pero napalit na ako bugas to. Napalit ako bugas sa sudan niya. Gastuhan sa balay para sa mga bata. Sig na pay nabilin diha tol. Naay nabilin rin ako ang kwarta tol, pero gamay raman ni. Sige lang, sige Kira? lang. Kira siguro na. Mo na lang Tabang to siya ha. Mao na lang gid pud ni nabilin sa ako ang halin sa bakal tol ba. Ako agyon ning gitago-taguan, pero kung imong hulamon ta ka. Para dili ka maproblema. Salamat kay tol. O dara tol, sinsahay sa na tol ha. Maulog Salamat ni kay ako. dako na kay ning tabang sa iya tol. Oh sige tol. Salamat kay tol. Asa na makato si Rins bay? Among sabot ba dili bay makita? Uy, ana si Rins. Pre, Pre, musta man? To kung hangin ako si mga pre. nakahulam gyud ko pre para sa imo ang problema. Nakalam gyud kwarta pre. Pero gamay ra taon ni pre. Ay, okay na kina pre. Ha? Okay na kini pre, dako na kini sa mga kwan sa kwa pre, tabang pre. Taon na pre. Ay. Ay, na ako nahulam pre. Ba dako na kay tabang nimo sa kwa pre kaning kwartahan mo gud pre. Namon koy propose ani gud pre. May na. Ha? May Pero na pre. ako na ikabala ka pre, ako nang uli si mo. Ha? Sige pre, kabalo mo ko nga. Oh. Nya, Kabalo ka mo. di na ko magdugay pre kay napag palito na. Sige pre. Biyan na ka dia, dili lang ka pre ha. Biyan ta ka. Salamat pre. Salamat. Lah, di mama na akong gibuli ganyan nga basurero bay. Ako ba na isla ni parang Rins lagi? Di ko na niya. Ano basurero ginatin patimbaho akong ipahawa diri. Ano sa kinong danong naguban sila no? Ako nang dulon ka. Hey pre, Uy pre. ganyan na mo diri? Dihara lagi pre. Kuan pre ba? Kimo sa nimo ni? Muling. Hindi wala magpasta pre. Asya to gikan to kwarta mong yulam. Hindi ka na suporta ng puro pre. Nga pre. Ako ba ni sing hawak kaniya pre? Muling akong magulang pre. Akong giwala magkwarta para ihatag na ko si mga. Day ba pre?
Waa nga pre eh. Nakonsensya man sa ko pre. Nga naman pre. Dalag kabalaka ana dong. Kay anad naman ko ana ang sitwasyon. Isa ka kumabot. Ingon ana gyud gihapon ang ko madungog nga mga istorya. Manang ay lag kabalaka ana kay naanad na ko ana dong. Pero sorry yung kayo ganiya. Kuya nga daog talaga niya kuya. Wala mo kabalugod nga isunod mo ni paring Rins. Barkada ba na ako ni sa una pa. Ako gid siya mga kuya. Mahigit ko sa siya mga kuya nga estudyante di maayo. Yan underestimate ka. Kung nasa mo ang kasing-kasing niya, madawat pa ko nimong pasaylo. Mahigit ko siya magpasaylo ya. Ay lag kabalaka dong kay ang pasaylo perminti ihatag na sa tao nga mga yung pasaylo. Ay lag kabalaka ana dong. Wala ka pre kay punta kaya na. Sorry gid kayo pre, wag ko pabalo pre, nga isumo gid naman ni pre. Nangit sa ganyan pre ba pero paano pre, sorry lang gid kayo pre ha. Sorry lang kayo pre nya. Nara pa sa inyo boss. Sige sige dong. Ayaw na guna-una dong. Wala na nay problema. Tol, salamat din kay tol. Sige tol. Pre, dili kinahanglan i-underestimate nato ang mga basurero kaya kana sila tapos sila kasing-kasing nga masakitan sama po nato masarap pud ka tao.